Hey! Hey! Nice! Alimango! Nagpeg mo! Matong parte nga ta! Laa! Talugan! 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 Nangagkaw! Natay-tay ko man! Paglala! Paglala! Pasok kami na! Yun, makita ano maya? Wala maya. Napasi ka kulo. Pasam! Dito naman! Awan, awan, awan! And guys, what's up guys? Mamamaha tayo ng ano? Kago! Kago. Yung ganito guys oh. Dito mo na! Ayan na, Deo! Awan! Tekto! Take to guys, take to. Kago. Muntag kago. Ayan guys, mamamaha tayo nga ng kago. Ka-helmet. Yung oyster guys. Sama natin, Kuya Jackie. Kulot, Francis, Paul, Kevin, Bossing, Present! Konjal Joey, Oh, present! Kuya Bong, si guys. Say good guys. O pala ka tayo. Ay, merienda pa Diego. May, Bakit ka na? nabaran. Merienda. Hello guys. Tada mo kaya man eh. Helmet nilagmaya. Ang tamis guys, star apple guys. Gimas niya. Sami ang. Mal po nagyatak mo. Ito ka na ito ka rin. Ikulo na. Pagkamay. Pare ka lang pala. Imal sumpay dito nga. Ang nanalo. Ano kami ito? Ito na. Ito, dasin na. Oh. Ano nga alat tayo kung nagamit di ka nagad-ado. Sigan dumaywan tayo man ni. Nagado nakita mo ito sa barod. Ay, dito pagalan tayo? Dito? Kalang dito? Ah! Gakong! Agibati smuggle ito yun. Lasing ko lahat ito smuggle ko, kagpapada kami smuggle. Ganyan yung pagkuha guys, hanapin mo. Siya taga video. Agpaano, pagpapuro tayo? Pang kagala? Mo gala basta. Ha?
Ganyan lang oh. Ganon lang oh. Ay, sumurot na tanukan. Ayun. Ayun, may nakuha si guys. Ayun oh. Sao guys. Mang guys. Ay. Ang tugo mo kayong masasarapan kayo. Ito, labat tati. Bre, Labati. yang plus. Bandag kayo, dadalatan ka guys. Ay, danaalangan guys. Po. Sela. Yo, ganyan daw oh. Isuro mo. Guys, Ganito lang oh. Explain mo. Isuro mo. Ganyan natin hanggang sa may marinig tayong. Plok. Ayun oh, guys oh. Ito ganito oh. Ganito siya. Wah. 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 Danala da Jiyo. Ay na. Asan? Patingin guys. Ayun daw guys. Oh, nakuha na. Talaga. Ni guys, pamuta na eh. Ni. Sus! May si dalok. Ay, sudata. Come on. Huli. Pagsutik kayo mo. Ngapay. Perasaan sa yun Ipamugang tatanan eh. Giselle. Ito lang mga min. Umalam ko. Daw. Mangrove na. Sugar galat ah. Hindi mo na batugan ako. Diyan. Bato. Paparito na sa ni Rohel tayo dre lang. Ito ang pagalang mang jake. Sirkin siya. Sirkin siya. Parang gano'n. Dari kita pag lang ko umuot diyan niya. Dan ang mangrove ni. Bayad ka lang ro. Pero yaman niya Rohel. Sino pala Oh, ini mo bren katong. Bren. Oh, talaga. Ana. Katok dai. Oh. Wait lang Jeko. Sejay ko na. Sabi kan Jeko. Ang dapitan eh. Maka ah. Puta nila asay. Na. Mapagang Awanang. Dita ni. Noon. Oh, Diego, hanap tayo, Diego. Uy, huli ka. gagasa ni guys yun. Apay. Lasing na mo ni. Tumagkanak pa na diyan pa. Lalo. Lumahay kaya ka. Na? Mga latam. Mangyaw ko dito mo. Ti. So garud kata ni basi. Ma. Abo tirasan ni tong foto ma. Ata. Entah. Apa. Iya, kita kulutay. Wow, daman na alad niya. Ano ka? Hihi! Shoot the ball. Tanangan ko mapiktikon. Kung lagi. Nay na.
Gurka, oray na. Ala ako na eh. Meron daw. Ay na. Ingatan ni. Ingatan ni. Woohoo! Ito guys, oh, kago guys, oh. Oh. Uy! Patay di mata. Nay, ito isa ko mo. Mana? Dito ko man dito ko rin. Patay. Ha. Patay ah. Alay data din daw. Jay. Pagkata na si puta na ibinang kita ya. Sabi ko naman to kagkuti, tangok. Hey, tatapay sa din pa makita na eh. Where? Ni guys eh. Sus. Dagyan eh, kaggope aja ni. Oy, noy. Meron pa dito guys. Oy. Oh, Hey. meron na naman kumakagat. Oy. Kapit nga nakapro sa pao. Ano dati pag-alam ang Dwayne. Oh. Ang tekon. Hey, ibubo ko na pagdaram. Ganito maghanap guys. Apakahirap. Oh, ang dami na naman. Sis! Hey! Okay. Nakakarami na mga ka-idol. Eh. Hindi. Danalan na Jay. Baka rasa. Ay, talaga. Kagad sa yung pinag-iwat ano? Tago naman yun. Oy. Hey! Saktan tayo. Hey. Betul. Kaya makarawat po yun. Kape yung may budyo nyo. Uy. Property tea. Angib. Parte? Ori dalat ta ah. Dapat sini. Okay, terus kamu. Ang magkapatid. Alakbar! Tayo ililipat guys dito. Madami dito. Madami ding nagbadakan oh. Jadi pagong nih. Eh, pagong nga, pagong. Ah, naman. Man, pagong. Nay! Skulor, tagtaginop kan saan. Pinang pagong dito. Malalo yung mga kaloday. Ganto lang to guys. Makakahanap ka rin. Kasi pagbalayan tiras ha. Kastoy. Ayan guys, ang ating mga kasama ay naghahanap pa rin. Oh. Pag-uong muna ni Jambul ko tinaray na ata. Ala. Awanin. Jago. Nipis karya mang Joy Madia. So mga kalapin, oh. Ayun. Clam guys. Ay, kanon si guys ah. Oyster. Lakbal!
Tayo ay lilipat na naman ng pesto. Mga ka-idol. Ito yung lupain ni Kwan guys. Mayor Escobar Carding. Maghanap tayo ng alimango kung meron. Pero may seat guys. Try nating maghanap ng alimango dito guys. Kasi ito yung mga ano, mga mangrove. Ito oh, yung lawak na mangrovean to guys. Dito kami ngayon sa Santa Ana, Gonzaga. Ay, Gonzaga. Santa Ana, Cagayan. Alimango daw guys, alimango. Alimango, uy, ang laki! Ang laki, alimango! Nagtaga kaya! Alimango! Uy! Natangsin eh. Uy! Alimango guys! Uy! Ninurdas ko hindi ko pumalot ni. Uy! Uy! Nice! Alimango! Nakuha, nakita ni Kuya Jackie! Nice! Hey! Lo! Yuhay! Alimango! Ni? May ano pa dito? Kago guys! Asawa na ang kago. Uy! Alimango! Itali mo, Jigo! May kasamang kago! Huli! Nagala tayo sa arasan nyo. Masarap na ako. Ha? Sarap. Kinaka pa lang dito guys. Uy! Huli! Alimango! Bugong ba siya mo? Uy! Dito na yung ating mga kasama guys. Naghahanap din sila dito. Ayun sila oh. Oh. Dito fish pan to mga guys. Kinuha ka dyan guys. Ha? Huli. Pero di ko lang. Retake. Hanap pa tayo dito guys. Dito. Kasta ni pagbala yung tirasan ni. Kasta ni. Alimango. Mayroon kang alimango guys. Brad. Tini napuno to pagi kanyaw na? Na? Tignan natin kung may alimango guys. Mababaw lang. Naglayasan. Puntaan, magdalimango na. Pakitan ta ko ah. Maya ang thumbnail dito yun eh. Dadaktal ng mangrove ate. Nalakayan eh. Dito yung ano guys, mga adventure na maganda. Na ganito ba? Naghahanap pa kami ng mga ano, ng mga kago mga guys. Yung oyster guys. Tayo dyan. Wala pa tayong nakuha guys. Dito na spot guys. Ito ni may isang.
Ay nako. Mahirap dito banda guys. Maano, Kaya, dito na. maputik guys.